So sa atong ibanghilyo nga nadungog kining sambigay ni Hesus nga ang tao nga dato nga wala nay kabutangan sa iyang abot maghito kuno sa ilain kunya magpahayahay na lang kunya ang gipakita ni Hesus no sa ibanghilyo nga karong gabi una kuhaon ka no? Asa paduong ng imong gitigo so maghatag ka nato og kinaadman nga maghatag ka nato og kinabuhi kahulugan sa kinabuhi usab anagid sa Ginoo dili sa mga butang nga atong gitigom usahay di ay mapriso kita diha sa pag-angkon og mga kabtangan no or mga bahandi nga usahay kasagaran no mapakilid nato ang pagtabang sa atong mga kaigsuonan labi na sa mga nanginahanglan karon kita sa sambingay ni Hesus katong ang nitabo no kang Lazaro og sa dato na dito sa Hades sa impyerno ang dato wala say gihimo no nga maayo alang sa mao nga kabus nga Lazaro una nga ang sala niya sin of omission no sin of kanang indifference no walay pagpakabana alang sa mga nanginahanglan so gibanruman kita sa atong Ginoo nga ang atong kinabuhi ana gayud sa Dios dili sa mga butang nga atong gi-accumulate no atong tigom so sa hiday nga namahitabo nga tungod sa pagtigom sa tao dili na siya ma-enjoy no sa iyang panginabuhian no usahay makahatag pag injustice sa uban nga mga tao sa mo nga gimaduman kita sa atong Ginoo sa atong ibanghilyo karon no nga unta makaplag kita og kahulugan diya sa Ginoo og ang sugo niya pagtabang sa mga kabus sa mga nanginahanglan no kana sa last judgment mao pud no nga tigumon sa Ginoo ang mga tao nga nagpakaon nagpainom no nagbisita no nagtabang sa mga masakiton no sa mga pineriso so kanang gipakita sa atong Ginoo nga unsay atong gibuhat sa uban atong gibuhat sa iyaha no kini tawag nga five fingers gospel you did it to me no imong gibuhat kini kanako